advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ug ni higayuna atong makauban ang atong Misamis Occidental News Bureau Chief Neptali Batuleño. Ug North Cotabato News Bureau Chief Maricel Butardo. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, unang adlaw sa National Vaccination Day sa Davao del Sur, gidagsang limited face-to-face classes sa pribadong eskwelahan sa Davao City. Gisugdan na! Duha samaran sa pagbusikan sa usa ka improvised burner sa North Cotabato. O multicab, nagkalayo samtang naatunga sa dalan. Sa detalye sa ato mga balita, gidagsang sa mga residente sa Davao del Sur ang kapin 30 ka mga vaccination sites sa probinsya nga gibuksan atol sa unang adlaw sa National Vaccination Days karong adlaw. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Sa iyong gibuksan kaganiyang buntag ang 36 ka mga vaccination sites sa Davao del Sur alang sa unang adlaw sa National Vaccination Days. Sa lungsod sa Bansalan, wa na napatuman ang social distancing tungod kay nagdasok na ang mga tao nga naninguha nga mabakunahan. Hinoon, nakasuot sila og face mask o face shield o ginabantayan sa mga tanod o kapulisan ang venue. Dunay 3 ka vaccination sites ang lungsod nga naa sa Barangay Poblacion 2, 1 ug Marble Gym. Target nila nga mabakunahan ang 5,667 matag adlaw aron nga makabakuna og 17,000 dos hangtod Disyembre 1. Sa lungsod sa Matanao, nagdasok usab ang mga tao nga gustong magpabakuna sulod sa gym sa Malipayon Park. 3 ka vaccination site sab ang gibuksan sa lungsod sa unang adlaw hangtod sa mosunod pa nga duha ka nahibiling adlaw sa pagbabakuna. Target sa lungsod nga mabakunahan ang 5,418 ka mga tao kada adlaw aron nga makabakuna sila og 16,238 sulod sa 3 ka adlaw. Hinaot-minong nga makaabot na dihang kapita, but then I'm very positive kay maayo man ang response sa atong mga katawhan. Kaya so far, nagkagamay na yun ang cases na moderate. Yes, every time na naako'y buhaton sa maniining na magmensahe ko, ako yung first nga ginalipot na dapat magpabakuna ng tanan. Tungod kay ang bakuna, ako'y makaluwas sa tuwa na pinatrisat sa lungsod sa Matanao. Sa lungsod sa Magsaysay, gidagsang man sa mga gustong magpabakuna ang ilang vaccination sites apan aminado si Dr. Arthur Navidad, ang Rural Health Unit Head, nga maglisod sila pagkapot sa ilang target nga 4,758 matag adlaw kung 14,274 sulod sa 3 ka adlaw tungod daghan paghihapon sa mga residente sa lugar ang mahadlok nga magpabakuna. Kung makaya pero sa karon dito ko sa area sa 2 ka sites gyud makaabot siguro maka 1,000 plus ta. Katong 4,000 murag di gito makaya. Pero paningkamutan lang yapon, normal kay nangutan na ang taga barangay ganiya kung unsang orasa kutob. Hangtod sa naay magpabakuna bisag pagkalasing sa kahapon, padayon nang yapon. Sama sa ubang mga lungsod, doon naghihapoy 3 ka mga vaccination sites sa Magsaysay nga bukas alang sa tanang residente nga gustong usalmot sa 3-day national vaccinations kutob karong adlaw Miyerkules, Disyembre 1. Sa tibok probinsya sa Davao del Sur, 36 ka mga vaccination sites ang gibuksan alang niini nga kampanya sa gobyerno. Target sa probinsya nga mabakunahan ang 167,679 ka mga individual sulod sa 3 ka adlaw. Ang National Vaccination Days gatinguha nga mabakunahan ang 15.1 million ka mga Pilipino aron makabot ang 70% nga mga mabakunahang Pilipino sa di pa mahuman ang tuig 2021 sa ingon man makabot ang herd immunity sa nasod. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.
Gisugdan na sa usa ka private school sa Davao City ang limited face-to-face classes human kini tuguti sa DepEd nga maoy pilot school sa posibleng pagpalapad sa klase sa classroom sa mga estudyante. Napulo lang ka mga pupil sa kinder hangtod grade 3 level ang giklasihan. Ani ang report. Usa lang ka pupil sa kinder ang giklasehan sa Faith International Academy of Davao City nga mao'y unang private school sa rehiyon nga gitugutan sa DepEd nga magpatuman og limited face-to-face classes sugod karong adlaw. Tulo ka pupil sa grade 1, usa sa grade 2 ug tulo ka pupil sa grade 3 nga mao'y gipasunod nga regulasyon sa DepEd. There's a tool that DepEd and DOH put together called the ESAT survey. It runs to over 15 pages of requirements that you need to go through to be able to get ready for face-to-face classes. No one's taking any chances. We're being very careful. And so that was what we needed to go through. Some of those requirements changed as situations change, and so that was very complicated. But we're very thankful for the help of our friends at DepEd, both at the regional level and at the district level as well. Sumala ni Dodong Atilio, ang spokesperson sa DepEd 11. Posibleng kininaon niya ang mamahimong tulay nga mapalapdan ang klase sa classroom sa mga private schools sa Davao Region. Kining duha ka bulan nga gihatag for the pilot implementation is very important for the department to somehow look into all things, no? Para mapadayo na to itong pagpalapad pa ani. Ang tumong lang yun is pagpalapad. There's no stopping this because the penultimate target is to have all the schools implement the face-to-face learning modality. Gisunod gyud sa management ang tanang COVID-19 protocols. Nga una mosulod sa classroom, muagi sa body temperature check, hand washing ug recording sa imong impormasyon. Ang Faith International Academy adunay kapingatos ka mga pupil ug estudyante hangtod senior high school. Sa miaging semana, gisugdan na sab ang face-to-face classes sa 8 ka mga pampublikong eskwelahan sa Davao Region. Ug sumala ni Atilio, nadugangan pa kini og laing 7 pa ka mga eskwelahan nga nagpatuman og face-to-face classes. Usa ka kanhi boksidor human niini masaghiri ang linya sa kuryente samtang nagpanday og balay sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Bakos ni Jerry Quinones ang dumana niya sa kapag-aagi niya og boxing. Pila ka tuig niya nga boxing. Pero kininalamang nagpabilis. Gikasubo pag-ayo ni Magdalena Quinones ang kalit niya pagpanaw sa iyang usas mga anak nga si Jerry. Namatay ang 48 anyos sa si Jerry Quinones. Human ini nasaghiran ang 13,000 kabultahe sa kuryente sa main wire sa Davao del Sur Electric Cooperative samtang gapanday og balay sa Purok 5, Barangay Poblasyon, Magsaysay, Davao del Sur. Manawagan ng tapos sa Dasoriko nga kung pwede maaksyonan lang nila ang kuan diha sa tagiya sa building, kung mahimo kay daghan na magkayo og nagreklamo, dili lang man kay ako ra igsuon na disgrasya din ha. Kinina ang ikaduhang insidente nga dunay namatay human makuryentehan sa lugar. Niadtong Disyembre 16, 2020, namatay usab ang usa ka Jojo Masamlok. Human usab niini masaghiran ang live wire samtang gatrabaho sa samang lugar isip Panday. Gani ang traffic enforcer nga si Helsia Sibuan nakita niya ang peligro sa kada adlaw niya nga pag-agi sa lugar sanglit nagtahirig na ang poste sa kuryente dinhi. May siguro buhato na ni sir. Kaya kung imong tanaw ng kahimikan diri dakita kada adlaw man jud nila din. Siguro po nga iya din sa civic sa mga building. Building. Siguro isdan siguro ni sir. Kaya tanaw nimo nagdirig naman siya.
wala pa gipagawas nga tubag ang Dasoreco kabahin sa isyu. Hinuon, misaad na og tabang sa pagpahiluna sa patayng lawas ang pamilya nga gitrabahuan sa biktima. Nailo ni Jerry ang iyang asawa og tulo ka mga anak nga edad 17, 13 ug 11 anyos. Si Jerry nahila kaniadto sa natad sa boxing human niini gipalukapa sa Elmer Abarca niadtong July 27, 1996 pinaagi sa super featherweight bout dito sa Dakbayan sa Davao. Nahunong ang iyang away human usab gipalukapa ni Joel Gonzalez nga taga Mexico niadtong Hunyo 6, 1998 pinaagi sa TKO dito sa Sorsogon. Sa iyang pagpanaw, nabiling handumanan sa iyang pamilya ang iyang record sa boxing nga 19 kadaog, 4 ka pilde ug 1 ka draw. Ronnie Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Mamaligyaay og mamalitay og pritong manok na samdan human mibusikad ang improvised burner. Og upat ka mga tao samaran sa malaglahing aksidente sa dalan. Gusto ba mo og barato og orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Ug ato sabsayron ang sitwasyon sa unang adlaw sa Vaccination Day sa Ozami City, pinaagi sa atong News Bureau Chief nga si Neptali Batuleño. Nep? Daghang salamat po. Ibisita si Davao City Mayor o Vice Presidential Candidate Sara Duterte Carpio sa lalawigan sa Misamis Occidental niadtong Nobyembre 26. Partikular ang ibisita ni Mayor Sara ang iyang mga supporters sa Tangub City o Ozami City. Sa usa ka hamubog nga programa gipadayag ni Mayor Sara gasukad siya nga gipadayag sa iyang pagdakad sa pagka-Vice Presidente ang lalawigan sa Misamis Occidental ang labing una niyang gibisitahan. Gipadayag usab niini ngadto sa iyang mga supporters kung nganong Vice Presidente ang iyang gidaganan ilabi na nga sa mga survey nag-una kini sa pagka-presidente. Gisaysay diini nga sa sinugdan wala siya plano nga magpapili sa national position tungod kay aduna pa siya usa ka termino isip mayor sa Davao City ug aduna pa siya mga proyekto nga gustong tapuson. Apan gumikan sa pressure sa iyang mga supporters nga panaganon siya hinungdan nga nahukman nga magpapili siya sa national position. Ingon ko, sige, dili na ko kaya inatag kung unsa ang gusto sa mga tao pero kaya na ko i-meet halfway. Katunga ra ang mudagan o Vice President. Kay Maura man, ang available, Maura ang pwede pagkahuman atong deadline sa October 8. Gisaysay usab diini nga wala siya mudagan sa pagka-presidente tungod kay aduna na siya gisaaran nga suportahan o dili na niya mabakwi ang iyang nasulti. So ako nakabati yung ko pressure na kibalog ko nga dili ko makadagan na Pangulo tungod kay naara
isa ka tao nga giingnan. Di na ko kaatras ba, hingnan ako siya, di na ko mudagan, dagan, lagi mo hadin na kung gusto ka mudagan. So dili na ko ka out of delicadeza, dili na ko ka atras sa ako ang masulti. Samtang nasa pikas nga bahin, gidagsaan sa katawhan sa Usamis City, Misamis Occidental ang unang adlaw sa 3D National COVID-19 Vaccination Drive. Sa Usamis City, upat ka video ang gipahigayunan sa pagturok sa bakuna. Kini naglangkob sa Barangay Aguada Covered Court nga alang ni adtong 18 anyos pataas, Our Lady of Triumph Gymnasium nga alang sa 18 anyos pataas, Dunya Consuelo Covered Court ug Barangay Malaubang Covered Court nga alang sa 12 anyos ngadto sa 17 anyos. Nasayran usab nga ang mga video nga alang sa 12 anyos ngadto sa 17 anyos mo bakuna gihapon sila sa mga 18 anyos pataas apan kasagaran ang mga kuyog nga guardian sa mga minors. Sa gihimo nga paglibot sa news team na matigdan nga daghan sa mga gustong magpabakuna nakapila bisan pa man sa kainit sa adlaw. Target sa matag vaccination site na makabakuna sila og 1,400 matag adlaw din gibanabana nga siya tibukan moabot sa 5,600 ang mabakunahan matag adlaw sa Usamis City. Magkado ang naglangkom sa mga balita gikan sa lalawigan sa Misamis Occidental. Balik kanimo po. Daghang salamat, Misamis Occidental News Bureau Chief Neptali Batoleño. Sa North Cotabato, nakaangkon og daghang paso sa lawas ang duha ka mga tawo human mibusikad ang improvised burner sa namaligya og pritong manok. Kana uban pang mga balita pinaagi ni Maricel Butardo. Sel? Dagang salamat, Paul, sa mga balita dinhi sa North Cotabato. Duha ang samaran human ni busikad ang usa ka improvised burner nga gamit sa pagluto og pritong manok sa Arakan, North Cotabato adlawng Biyernes, Nobyembre 26. Sa cellphone video nga kuha ni Benji Arsenal, makita ang nibusikad nga burner ug nasunog nga payong daplin sa dalan duol sa purok pagkakaisa sa Barangay Duruluman. Makita sab ang 9 anyos nga si Arvin nga gahilak tungod sa naangkon nga second-degree burn sa iyang mga tiil ug kamot. Igo lang gapalit og pritong manok si Arvin dihang kalit mibusikad ang improvised burner. Daling gidala sa ospital si Arvin ug ang gabaligya og pritong manok nga si Rochelle Kabilitakan kinsa nakaangkon sab og second-degree burn sa iyang duha ka mga tiil. Ang gamayng stall sa pritong manok gipanag-iyahan sa usa ka Edwin Blanca floor. Gitubag na niya ang galastuan sa medikasyon sa duha ka pasyente. Maayo na lang wala nay daghang nadamay sa hitabo labi na kay 25 metros lang ang distansya sa usa ka gasolinahan sa dapit. Una lang nagpahimangno ang BFP sa tanang mamaligyaay o pagkaon sa risgo sa paggamit og improvised nga mga lutuanan atol sa food handler seminar ni atong Nobyembre 25. Sumala sa Bureau of Fire Protection, delikado ang paggamit sa improvised nga mga lutuanan, labi na kay dili kini nasusi nga mulungtad sa taas nga oras nga pagluto. Nagbuto ang bato kay tungod ang iyang ginagakuanan na iyang ginagamit diesel ang content ato tapos siguro pressurized tapos sobra sa pressure naama na siya murag katong kwan sa ubos nga murag diap ng kanito niya breather. Siguro wala pa kaya ang iyang pressure sa sunod. Gidaot niya ang tangke kay dili ko tumisan sa cylinder so nag-explode. May lang kaya ang pag-explode niya sa baba doon sa may puwit at napunta doon yung mga pressure papunta sa lupa. Kaya kung dito sa taas ng may ginalutuanan sa may burner,
wasak din siya dito. We are encouraging na hindi talaga dapat nila gamitin ito. Katong ina-improvise kasi walay assurance man siya, ma'am. Nasunog ang usa ka pick-up type nga multicab sa Magpet North Cotabato adlawng Sabado, Nobyembre 27. Sa video nga kuha ni Lovely Hazel Palyarcon, makita ang multicab nga kalayo pa samtang anaa sa crossing Kamatis, Barangay Pangawan. Sumala sa Bureau of Fire Protection Magpet, halos nalukop na sa kalayo ang multicab nga gipanag-iyahan sa usa ka alena mangulabnan sa ilang pag-abot pasado alas 7 sa buntag. Padulong unta ang multicab sa usa ka plantasyon sa saging kung asa na narbaho ang mga sakay niini, dihang kalit matod pang nagkalayo ang makina nga bahin. Nakaliyong kawas ra hinuon ang mga sakay sa multicab. Dunay residente nga misulay palong sa kalayo gamit ang fire extinguisher apan wala na kini natabang. Gibana-banang mukabat sa 70,000 pesos ang danyos sa insidente. Matod ni Fire Officer 1 Joshua Reyes sa Magpet BFP, posibleng nag-overheat ang makina sa multicab tungod na pod sa pasaka nga dalan sa lugar. Abiso nila nga kung makita nga mag-aso ang makina sa sakinan, mas maayong palungon gilayon kini aron malikayan ang pag-ulbos sa dakong kalayo. Upat ang samaran sa tulusab ka managlaing aksidente sa dalan sa North Cotabato. Nakuhaan pa og cellphone video ni Mario Bugcal Jr. nga gidala sa ambulansya ang usa ka lay minister nga si Junicio Alboro kinsa nitabok sa dalan gikan sa ilang simbahan paingon sa ilang balay sa barangay Poblasyon lungsod sa Magpet. Na videohan sab ang minor de edad nga driver sa motorsiklo nga nakaangkon sabog samad sa lawas. Sumala ni Police Master Sergeant Apollo Arsenal, ang desk officer sa Magpet Municipal Police Station, kusog ang padagan sa motorsiklo sa minor de edad ug wa na niini nalikayan nga nitabok si Alboro. Nakaangkon sab og bali sa tiil si Alboro kinsa kasamtangang gapaayo sa pribadong ospital sa Kidapawan City ug posibleng maoperahan. Kasamtangan sab nga nakakustodiya sa Municipal Social Welfare and Development Office ang minor de edad. Samaran sab ang driver sa motorsiklo nga si Jimmy Mungkal, human kini nabangga sa kasugat nga pick-up sa National Highway sa sitio Tambararing, Barangay Basak, lungsod sa Magpet, pasado alas 7 kaganihang buntag. Paingon sa arakan ng pick-up nga ginamaneho sa usa ka Julius Granola, samtang paingon sab sa Barangay Bagong Bayan ang gamotor nga si Mungkal dihang nahitabo ang insidente. Nag-atubangay na sa pulisya ang duha ka panig aron magkahusay. Sa Kidapawan City, samaran sab ang driver sa pampasaherong motorsiklo, human kini nabangga sa iyang kasugat nga van sa Barangay Singaw, Sabado sa gabi, Nobyembre 27. Nakaangkon og samad sa ulo ang driver sa tricycle kinsa gituuhang nakainom. Wala na sab maabti sa mga pulis ang driver sa van. Ugmaw ka na ang mga balita nga nahagpat gikan dinhi sa North Cotabato. Paul, balik kanimo. Daghang salamat North Cotabato News Bureau Chief Maricel Butardo. Samtang gitabangan sa PCSO ang mga kanhi rebelde nga makabaton og bag-ong kinabuhi ug paglaom sa matag tanom nila og punuan sa lubi sa Davao City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Bag-ong kinabuhi ug bag-ong paglaom ang matagamtaman sa 37 ka mga kanhi rebelde human personal nilang gidawat ang 20,000 kapin ka mga similya sa lubi nga gihatag kanila pinaagi sa Philippine Charity Sweepstakes Office kaganina. Sayo sa buntag pang nagbakta sa mga miyembro sa tribong Ata Manobo sa sitio Pangyan, Barangay Tamugan, Marilog District paingon sa Barangay Megkawayan ning Dakbayan sa Davao aron tagpuon ang ilang mga similya kay dili makalahos sa mga sakyanan nga nagdala sa similya tungod sa kalisod sa karsada. Usa si Jezreel Yagonia sa mga benepisyaryo. Si Jezreel Yagonia, tribo Ata Manobo, matabang aning kuan lubi nga kuan na kalambuan sa mga pamilya nga nami panginabuhian nga dako katabang ang mga pulis sa mga kay gisuportahan man nila ani mo nilang gi pangkuan sa mga gi hat sa mga na dili lang kaysa mong panginabuhian pati na sa yuta na mo nga di makan ka ng yuta di maslaslide tungod sa ilagi panghatag nga lubi nga among itanom dito sa yuta. Si Jezreel kanhi kauban ni Aida Sandunan Siesa sa pakigbisog apan na otro ang ilang panglantaw tungod kay ilang nakita nga tinud-anay ang tabang sa gobyerno kanila.
Usa sa nakapaaghat kang Aida nga motalikod ang grupo sa sobresibong kalihukan si Police Lieutenant Carlo Magno nga matod ni Giselle ug ni Aida nahimong tulay sa ilang pagbag-o. Tungkol sa social intelligence class analysis, nahimong buotan ang tigpatay kangaroo unit tungod kay nakita. Dili ay paguba sa pinakadakong organisasyon o home, barangay, sa pinakadakong organisasyon sa kalihukan ang gibuhat sa RPSB sa Barangay Tamugan. Kundili, nahimong tulay, pagpasayon para mailaog matabangan ang tribo nga dugay ng panahon na ginahanglan og tabang kita sa gobyerno. Tungod sa tabang sa revitalized pulis sa barangay kun RPSB, daling napaabot sa usa ka komunidad ang mga serbisyong kalambuan sa gobyerno. Very successful po yung ating revitalized police sa barangay, na kung saan yung mga proyekto po ng gobyerno ay naipapaabot natin sa mga malalayong kanayunan. So, napaka-effective po nito. Sumala ni PCSO General Manager Royena Garma, kini ang unang higayon nga ilang suportahan ng mga kalihukan nga may kalabot sa pag-atiman sa kinaiyahan. Okay, this is part of the corporate social responsibility ng PCSO at kasama po dito yung project namin na to support yung makakalikasan na part ng programa namin. So, this is the first time with Coconut PCA project, oo. Ang usual kasing napunduhan namin is yung mga trees, okay, ng DNR. So, very welcome po itong project na to at ang nakikita ko dito is mas marami mga IPs natin ang nagbe-benefit. So, sana po ay tuloy-tuloy po itong proyekto ito hanggang next year. We will support also yung LCAC project ng ating gobyerno, yung pagbabalik loob po ng ating mga kababayan dun po sa taas. In fact, we are also giving financial assistance. Meron din kami programang yan. But sa ngayon, it's more on the livelihood ng ating susuportahan. So, ang aktibidad usa ka proyekto sa RPSP nga suportado sa PCSO o Philippine Coconut Authority. Naglaom ang kanhing mga rebelde nga mulambo ang ilang pamilya o komunidad, pinaagi sa ilang mga itanom nga mga lubi, tungod misaab-usab ang PCA nga hatagan sila og mga trainings ug tudluan sila sa mga teknolohiya aron maumol sila hangtod aduna na sila'y katakos nga muhimo og mga produkto gikan sa ilang tinanom nga mga lubi aron ilang mapaligon ang ilang ekonomikanhong pagbarog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! Og mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisita ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 26 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!